Hello, Antay! Ni Isak, dito, Antay! Kayang pelang! Ketiag gamon kinagdamay, Kayang pelang! Nakurang ka lang praktisan, Antay! Kisakto, Antay! Itad kumandat ilistahan, tinagnagan, nakautang kanya, isuman, pagpraktisan man ito, nagsublita power mo! Ay naapaw, di kita, nakautang kanya nga, bastos ka daw ang babayin nantay. Awanay, agsakit ti ulo ko, lumnag pa'y ti ulo na ako, di kakapanunod, do kasano kasi rin isuda antay. Nagtangkin na antay, kastanara. Ay na antay, among no kasanot kinaanos ko, no kasta nga bana, awang mo tinantay. Awang mo iti babayin dan. Kaglipyasa, ito kinaanos ko. Kidilig mo lang ngayon na. Dito, drum ngay tayong agtugto daw. Uray, tagtagkamap kasi ang ngaro doon antay. Swimming pool pati tayag na lipyasan. Na paano nantay, ti ultimatum ko. Kakasano antay, hindi umutang da. Nakamamo ti rupa da. Gapot ay sakte masya inik ka nga dagaws. Sada pala iba ka. Awanan ti pagtarayak, singalang nga ti ba o di nga pagkamangak, kunada. Kadin lumok ng tapusaw. Diyan mo manhad antay. Ay naapo. Kagkastante! Kastarat na pinag-uugali da. Nakamamon di sasauda. Ibagada pa yung idea, di algaw nga pinagbayad na, di da pa inaalati kwarta. Diyak pinayawat, ibagada. Bayadak tong kastoy, kung nadalat talante. Huwag mo na ka. Iso dapat yung mga ibagat di algaw pinagbayad da. Katundumtang di algaw pinagbayad da nante, puros mo tampake. Kapake ante. Pakialaw. Pakilista. Pakiaw-awat. Makauma ante, kastarat na pinag-ugali da. Ay na, kasano nga jak ang high blood, kastinay. Amo da lang aruto nga dautang da. Agpa-birthday da pa lang. Agpamakanda, agpapunsyon, agpalalit, agpadilaw. Kasi utang da. Mapanda pa nga makanta na restaurant agkakangina. Kaunan day, agadag dapat iarwatan da kadabadbado da sa da i-upload ta Facebook kasano jak makita. Feeling blessed kunada. Paula yan. Sino na high blood antay? Sako nung usingirin ni Soda, kaamo ka, kwartada, tamagitak na Facebook. Hindi na pa ag-reply antay, hindi na pa ag-sing. No man ag-sing da, makalawas, akbay da ag-reply. Ay na po antay. Diyan ka man na klase ka na tao, di gito, makapa-high blood. Gano umutang dapat iti Bombay, makalawas la ultimatum te Bombay, mabayadan dapat at dapat anak na. Kasano mo na detan? Pauna yan, tay. Ay, apo, makapahybrid ang tepermek. Sakit pa iti-tel-tel ka. No, kasi di bambana ka, brada. Ay na. Jack marami, deta, gipos tinaglagan ta Facebook ang tingadaro pa. Sakti agtinag nga madinukan. Ay na, walang tay. Ireklamo da. Nalaing da pa yan, iso da pa nagreklamo. Baka sakpay niya, bayad ti da news, kastano ka. Naipos ko Facebook ang tay. Kati cybercrime lo ang alit sena detan. Hang epektibo ka na tayo nga agpapautang. Wanan day, ay na po. Unay di gito nagsakit pa iti tel-tel ko nga talakan. Makapa-high blood di gito Ay kano, malas ka hindi kasi so dapat maging ipakipitangking ka. Ipakapitang da ka pa. Ay nanday, so nga, tamayin to Yakar mong tumad na dapat datarong pa dang. Itating ka ti mata da. Etang ina, bumbong ta, dapat da ka, kasta ka bumbong tiro pa da. Wanan day. Kawalan mo nga, tamtamay ka, nabayagan. Kawalan day, nalipatam san. Kaya nakurang na supli day, di pinagata mo kanya ka tres, kisakit tinamay mo muna.